Lunod sa nasinating grabing kainit sa panahon, 70% sa mga bangos sa mga fish pens sa lungsod sa Cordoba nangamatay. Si Luan Merondina sa report. Sa yuganihang buntag, gi-harvest sa mga mananagat sa Barangay Bangbang ang mga bangus nga gipamutang nila sa ilang duha ka fish pen niadtong buwan sa Enero. Apan sa 4,000 ka mga bangus fingerlings nga ilang giarya ngadto sa fish pen, 278 kilos lang ang ilang na-harvest kay galabaw niini ang mga nangamatay. Patyan siya pag-arya og 350 ka buok fingerlings ang namatay. Gani amo na lang na-report sa BIPAR. Pagsud na sa buwan sa Pebrero hantod March ug Abril diha lang gid mas grabe na gid kainit, so nagsunod-sunod lang pud ang patay. Sa 278 kilos, 50 kilos ni ini ang gibahin-bahin sa dulan usa ka gatos nila ka mga sakop. Samtang ang nahabiling 228 kilos ilang gibaligya sa tag 160 ngadto sa tag 170 pesos matag kilo. Matod ni Elizar Pugoy, presidente sa pundok sa progresibong mananagat sa Bangbang, apektado kaayo ang ilang pagpanagat ning nasinating El Nino phenomenon. Sa grabing kainit ang mga isda mo dagan dito sa mangitag lawom kay para mangitag bugnaw, so apektuhan giming mga gagmayng mananagat sa nga naa nagsalig sa unasan. Busa gikalipay nila ang gihatag nga livelihood program sa lokal nga kagamhanan. Ang mga bangus fingerlings ug materyales sa pagporma sa fish pens libreng gihatag sa BFAR 7. Miabag usab ang lokal nga kagamhanan alang sa libreng training sa mga mananagat. 40% sa mahalin sa ilang harvest ilang bahin-bahinon, samtang 60% niini ibutang sa pondo sa ilang kapunungan. Matod ni Mildred Uy, fisheries technician sa lungsod sa Cordova, walay mga mananagat sa Cordova nga nalambigit sa commercial fishing. Sagad kanila inland fishing ang gisaligan. Busa kun adunay El Nino phenomenon, dali silang maapektuhan. Ug kay mabaw ang dagat sa Cordova, fish pens ra usab ang haumalang kanila ug dili ang fish cage. Supposed to be before, ma'am, na nagplano mi nga ang among floating facing to Hilutungan. Pero since maagian og barko dagko kayo ang balod. So dili makakaya ang among fish cage sa current sa balod. Walay area, wala sad mi nakasulay og fish cage diri. Fish pens gid amo. Ug kay mabaw ra usab ang fish pens, ubay-ubay gayud ang mga nangamatay nga mga isda. Gani sa monitoring sa Municipal Fisheries Office, 70% sa 4,000 ka mga bangus fingerlings sa Barangay Bangbang ang nangamatay. Ug kun wa pa kinini lagi harvest karong adlaw, posibleng madugangan pa usab ang mga matay mga isda. Pamati na mo sa obserbasyon sa PO ug sa amo diri sa LGU, kuan kanang dili ka survive sa oxygen. Kay init ang palibot kay coral be sila. Hadlok man sanming maigo mi anan dunlok, ma'am. Dunlok ka ng sakit sa isda ug init. Nga mga kuha ang iyang himbis kung kuan sa ikog. Hinuon, sunod simana, aduna na usay ihatag ang BFAR 7 nga 12,000 ka mga bangus fingerlings alang sa Barangay Bangbang, samtang 6,000 alang sa Barangay Pilipog. So by next month, og magload man gani mi inani lang yapon, El Nino lang yapon. Amo nang atupan ang amo ang pens. Atupan namo man para pudtawon malandungan. Among guna gid ang tagsa-tagsa ka membro ba nga katong mga sipyat sa duha ka harvest kay ikaduha na man so mabantayan na ba? Mabantayan na sa karon nga ikatulo na nga cycle. Ning nasinati karong kalisod sa mga mananagat, ang uban midangop na lang sa pagpanguha og laya-laya nga ilang ibaligya ug paliton usab sa kompanya nga pang-export. Samtang ang mga nagpasakop sa kapunungan sa harvest sa ilang mga fish pens nagsalig. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.